hisgutan karon nga topic mahitungod kini sa purgatorio. Actually, ang pulong purgatorio mao kini siya usa po ni siya sa doktrina nato nga Katoliko nga init kaayo sa ulo sa uban natong mga tigsunan Protestante. Kaya ang purgatorio kuno dili mabasa sa Biblia. Gubot guys laan aron kay ang purgatorio dili mabasa sa Biblia nganong tuuhan man. Kaya wala sa nagubot nilang founder mabasa sa Biblia pod. Ang purgatorio atong timan-an nga ang ato ang mga Biblia ning Bible hundreds of translation. So dili na ito mabasa sa Biblia kaya ato ang Biblia nga gigamit Bisaya man, English, Ilonggo, usa pa diha nga mga klase nga mga panultihon. Kaya ang pulong purgatorio di ay dili intaw ni siya Binisaya, dili po ni siya English, kundi Spanish ni siya. Niya asa man mabasa nato sa Biblia. Duha ka version ako ang tukion. Kining sa Hebreo 1:3, sa Latin Vulgata nga version sa Biblia. Kung ninyo i-search dali sa Google. Akong basahon ang Latin Vulgata. Qui consit splendor gloria in figura, substantia ius portansci, omnia verbo, virtutes sua, purgationem peccatorum, facens sidet ad dexteram maestatis in excelsis. Adi kita kasabot. Ang pulong purgationem diha gipakli ang purgatory or purgatorio. Okay? Sa English, Hebrew chapter 1 verse 3. Who being the glory and the figure of his valor, making a cleansing of sins, he sat at the right hand of his majesty on high. Cleansing of sins. Sa Latin Vulgata, purgationem peccatorum. Sa English, cleansing of sins. Hugasanan di ay sa mga sala. Ug lain pod nga usa ko muhatag sa ug asa nga lugar kini purgatorio, ako sang kini pong sa La Sagrada Tragedia de la Vulgata Latina version sa Biblia. Atong basahon ang unang Pedro 3:19. Kung mabasa ba ang pulong purgatorio? Alus talis predicum utso tiempo el Espíritu de Cristo por boca de Noé, especialmente durante el 120 años cui dura la fabricación del arca el Padre sa intende por espíritus las almas y por cárcel el purgatorio. Sumabasa di sa Biblia. Dili lang nato mabasa sa atong Biblia kay Bisaya man gud ni. Naa ni mabasa sa La Sagrada Tragedia de la Vulgata Latina nga Biblia. So mabasa siya. Dili nato mabasa tungod kay ang ato ang Biblia binisaya man siya. Sama pananglit. Lain-lain ang taog mga pinulungan. Amo dito sa La Libertad ang bisol dire apara. Og libro dire sa manhuyot at tigod motuhan ang bisol pero wa kina ang libro sa manhuyot. Kay apara di ay kinala ba? Sayo na siya nga logic. Una nga basig na mo yung mga kaigsuonan nga mga Protestante nga matiglalis kabahin ining purgatorio. Hinahinayon nato ng istorya. Dili po nato sa kaliton kay masakitan pud na sa mapananglit sa usa ka bata nga magdula og sanggot. Ikaw man nga dako nga nasayod nga tanang makasamad. Ayaw birahan rikta. Istoryahin nga kana sa makasamad. Kay kung birahon nimo rikta, masamad o masakitan nila siya. Usara ka logic nga na. Okay. Ato ta sa ato ang doktrina sa simbahan. Ang doktrina sa simbahan ng Katoliko ato kini mabasa ang purgatorio sa paragraph number sa CCC Catechism of the Catholic Church official paragraph number 1030 to 1032. Pwede ganin ma-search sa Google ang 1030 or purgatorio in Catechism of the Catholic Church. Even sa to ang kuan karon messenger na man AI na gihapon disim siya og answer. Okay, disim gihapon siya og answer. Ato kini siyang sa 1030 nga nagpasabot dito nga ang lugar purgatorio lugar nga linisanan. Kunya
Naa binis Biblia, naagyod. Naagid siya. Kaya ang kuan ko sa ato mga kaigsoon ng mga protestante o kundili katoliko, ang langit lang o impyerno. Wala na yung purgatorio. Okay. Kung wala naman ang purgatorio. Diya sa Isaias 4:4 na nag-ingon, hugasan ang mga kalag, pinaagi sa espiritus kainit. Isaias Kapitulo 4, versikulo 4, hugasan ang mga kalag, pinaagi sa espiritu sa kainit. Kung sa may lugar dili man po ni langit. Kaya ang lugar nga langit, huwag na kainit. Hingpit naman ang ilahang kalipay. Paday kalisod, wala na. Dili po niya siya impyerno. Kay ang impyerno dili na nahugasanan. Pugdaway na siya. Kung ikaw mapugdaw, at hindi naman mapugdaw, espiritu man, mag-anto sa tumang kainit, nga walay katapusan. Dili na siya impyerno. Ang na itong masabot, pinaagi dire, nga adunad ay lugar na diin, tistinganan. Gitawag muna nga na to. Kita, mga tao, naamputay puruga gani. Kupilak, kung sa mga hayupan pa, kung sa tao ko na ako mga purga. Tistingan dito, kung sa kadang ko, kung sa ang kalidad sa dito. Muna nga naapod tayo, sa tuang pagtuog, muna po tayo, panang gitawag purgatorio. Purgatorio. Muna diha nga na ay lugar na diin, purgahanan. Dito, tistingan, kung sa ang kalidad sa inyong sala. Naapod sa Zacarias 13, versikulo 8-9. Putlion kita niya, pinaagi sa kalayo. Putlion. Ha? Putlion. Ano sa mga putli? Binasiyan na kayo na. Purity sa English. Limpyuhon. Putli nga kasing-kasing ni Virgin Maria. Limpyo nga kasing-kasing ni Virgin Maria. Lain-lain siya o termino apan pareho o pasabot. Synonymous. Kagi man tanan sa grade 1 o sa elementary. Synonyms o antonyms. Lahi nga spelling pero pareho gipasabot. Like for example, kanang hitsuraan, matahong. Sumama sa gipasabot, dahilan sa spelling. So kini putlion, limpyuhon. Na dire Zacarias 3, versikulo 8-9. Putlion kita niya, pinaagi sa kalayo. Okay. Dili ni kinilangit ha. Kaya ang langit putli na daan, dili na putlion pa. Ang masulod dito, dili ko na siya impyerno. Kang impyerno, wa ni putli anay dito. Ug daw anay na lagi. Muna siya nga, angin na masabot nga naagid ang lugar nga purgatorio. Bahalag bilis na mo tuo, sa pulong purgatorio, tuuhi ang iriya. Kaya ang Ginoo, Diyos sa hustisya. Ano naman isampul ron? Kung sa kabata, nangawat o bangga. Sala, piya na. Nangawat good. Ili ko na iyaha. O usapod ka, ato ipananglit, usapod ka, politisyan na nangawat o kwarta sa gobyerno, minilyon. Parihong sala. Alang-alang silang duha puro sa atong impirno. Nga ang bata o man natin pahipalong kanasa sala rin ang mangawat o bangga. Dili, tumubi ang Ginoo, Diyos lagi sa hustisya, na agi justice, na yung hustisya. Dili sa pwede. Kaya kung tuuhan nimo nga kalag, tuuhan nimo nga impirno lang og langit, imong gipakahimo ang Ginoo nga wala hustisya. Muna nga ang mga pinuuhan nga dili mo tuog lugar nga purgatorio, bahala dili sa mo tuo sa ngalan nga purgatorio, ilang gipakahimo ang Ginoo nga wala hustisya. Naapo diri. Ang purgatorio nagtun-an kanato nga dili lamang tanang sala pareho og gibukaton. Dili ni pwede kay ang sala lain-lain nga gibukaton. Parehaan ng na may sala, ano makamata ang sala? Mortal o binyag. Sa unsang paagi mabala nato ang kanang salaan nimo mortal. Sa unsang paagi kanang salaan nimo binyag. Nya asa man ana ang anay ikumpisal. Katong mortal yun, di gina sa mga papas unless imo ikumpisal. Kaya ang pagpapas sa sala maulamang ang confession. Sa unang panahon gani kani adto, aduna koy gitawag og confession, ritual. Ang lahi man sa una kani adto kay ang pare magsunog siya og langgam nga tukmo. Ug ang aso mo'y ihugas aron mapapas ang sala. Samtang karon pagpapas sa sala gihatag na ni Jesucristo pinaagi sa iyahang mga pari o mga apostolis. Ingon diya sa Juan 20:22-23. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kang kinsang sala ang inyong pasayloon, kini gipasaylo usab. Kang kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, kini dili usab kini pasayloon. Adunay confession. Kung saan pagpapas imong sala o dili nimo isugid. Mayong sa Ginoo isugid, yes pwede.
apan ang Ginoo dinaanan sa kinlan, nasayop na sa imong sala. Ngano man nga aduna may purgatorio nga lugar gyud nga kanabit kang linisanan tungod kay diha sa pinadaya 21-27 walay makasulod sa langit nga mahugaw. Bisan sa gagmay abog sa imuhang sala nga espirituhanon kini pagalinisan. Kung dili kini kabayaran diri sa kalibutan, pagabayaran ginimo kini atubangan sa kaitasan. Muna nga tuohi ang purgatorio apan ayaw pananduya nga moagi kag purgatorio. Kung mahimo gani di tag langit, kay ang purgatorio init kay na mo bita makita, magpamisa gid ka. Kanang pamisa mo kanay dako kay kalipay na sa kalag nga atong mga pamilya. Kay ilang pagkaon dili na biko, dili na sa humba, dili na siya paksiw, kundi ang pag-ampo. Ha? Ano importante kaayo? Kay ang pag-ampo alang sa kalag nga tuwa sa purgatorio, kalipay nila. Kay pinaagi, wala di naman katabang nila ang kaulingon. Ang makatabang nila kita nga mga buhi, obligasyon. Ano man? Tungod kay sa unang Juan 5:16 natos 17 adunay sala nga ika-impierno ug adunay sala nga ika-ampo pa. Buot pasabot ay adunay sala nga ikarik tagit impierno. Adunay sala nga ika-ampo pa. Muna nga tumusupak sila nga adi na angay ampo ang makalag. Dako kana kayo sayo. Kay ang Ginoo ilahang gibutan. Klaro gina kayo adunay sala nga ika-impierno ug adunay sala nga ika-ampo pa. Ika-ampo buot pasabot. Buot pasabot angay pa natong tabangan sila pinaagi sa pag-ampo. Muna nga aduna gayoy lugar nga duay diin binisanan. Kay diha sa ang ipasabot diha sa katong ganiha sa unang Pedro 3:19 katong sa pulong gyud na purgatorio. Naa na mabasa nato sa ato nang basahon diri sa binisaya nga Biblia. Unang Pedro 3:19 diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Unsa man ning nabilanggo? Ang langit bilangguan ba? Dili. Ang impierno bilangguan siya. Pero dili na angay atuon. Ano man hingpit naman ilahang kamatayan sa ilang espiritu. Pero si Kristo niadto siya sa lugar nga diin adunay mga kalag na bilanggo. Dili kini impierno. Kang impierno hingpit na ang kalaglagan. Lugar kini nga diin anaa dito ang mga kalag katong misupak kaniadto panahon ni Noe. Sa paghugas sa kalibutan, tubig ang gigamit. Nya dahan man to ni supak ni Noe. Nya katong mga nisupak ato, aduna man toy mga tawo nga wala na sayod. So ang tawo nga wala na sayod nga nakasala, latuson siya sa gamay nga lamang nga latos. Ang tawo nga nasayod, nga dako nakasala, nasayod siya nasala, latuson siya sa dako kayong paglatos. Ato na mabasa diya sa Lucas 12 bersikulo 47 ngadto 48. Say nan kung wala langit kag impierno, unsa may gamit ni ining mensahe ni San Lucas nga ang usa ka agalon, ang usa ka sulugoon nga nakasala nga wala na sayod, bunalan lamang sa magamay. Ang usa ka sulugoon nga nakasala nga nasayod ba unta siya, dako ang iyang latos nga miaguman. So tungod niini ang nato masabtan nga adunay purgatorio. Kung dili sa motuo sa pulong purgatorio, lugar nga linisanan, daghang bersikulo nga lugar na linisanan. Naa sa Isaias 30 nga 18 nga ang Dios o katong tanong nga ang Dios sa justisya. Muna nga ang tao nga nakasala nga wala na sayod, iyahang hugasan pinaagi sa kainit sa Espiritu Santo. Okay? Naa sa unang Korinto 3:13-15 ang sala sulayan kini sa kalayo. Sutaon ang iyang kalidad. Oh, unang Korinto 3:13. Igsuon kung dili ka mo tuo nga diin na lugar na purgatorio. Tuohin na lang kini nga naa di lugar. Bahala ka mo tuo sa pulong purgatorio. Unang Korinto 3:13. Ang sala sulayan kini sa kalayo. Sutaon ang iyang kalidad. Unsa ning lugar ha? Dili ni siya di langit, dili pud impierno. Unang angan atong sabot nga naa di purgatorio. Kinay mga pangutana aron ato pong matubag. Oh, sige. Okay, yes. Dara. Ang pangutana ni Sister sala nga mortal nga nakapangumpisal man ta, dili na patano ang purgatorio, murit ta naman pata sa langit. Akong tubag
Dili akong kinaugalingon kung dili ang simbahan. Ang atong simbahan nagtudlo sa indulhensya. Unsa man kining indulhensya? Ang indulhensya usa kini kapag papas sa silot nga imong nabuhat. Apan dili kini makapapa, ang indulhensya dili kini makapapa sa sala. Kay sa giingon sister ang makapapas ang kumpisa lamang. Usa ka pananglit ni ana, siguro nakabati na mo ng istorya. Usa ka bata nga nakasala, kaya naghugaw-hugaw siya sa bumbog sa eskwelahan. Niya, tungod kay ang bata, way buot, ipasaylo sa maestra. Pero sa iyahang paghatag o pasaylo, butang pasabot nga ang bata, hingpit na ginawala ay sala, dili pa. Iyaha o sa limpyuhan ang bumbong. Ano na silot? Ang pagpapas, mo bitaw na ang simbahan, ang ato ang before namatay ko si Pope Francis, naghatag siya og mga katubitang indulgence, plenary indulgence. Nakana nga atay mga pilgrimage, usa ka na sa indulhensya. Ngano man, usa ka na sa pagpapas sa silot. Example ron, ang imong silot dito, ito ng pagkataasa. Dili ta magsalig nga nagpangumpisan na, wala tay silot, ana gihapon. Kay apan ang katong sala nga dili mortal, binyag, mapapas ka to, pinaagi sa indulgence. Ang pagrosaryo ng tagabi, ito po ko alam sa hay malimot at tulog na kaayo. Ang pagpanguros nato panahon ko na ambulance mo agi, sampo na ni aging ambulance. Nga mohatag ka sa kamanamo alang sa pasyente nga ni agi. That's an indulgence, hindi mo madawat. Kung nakapangupisal ka itong silot ni mo nga unta, mapapas ka to, pinaagi sa indulgensya nga mo madawat. Ang pagkatil sa Holy Eucharist, nato sa misa, kasaulugan sa pulo, that's an indulgence. Gagmay mga sala nimo, binyag, mapapas niya na. Munang sakto si ate, nga iyang pangutana. Kung makapangumpisal siya, marikta ba siya o langit, di na maging purgatorio, rikta siya. Kung natuman niya ang mga indulhensya. So, siniyot kayo kung masabta nato ang ato ang pagtuo. Muna na, ako, pila nakatuig, nag-study ko sa maong doktrina, di pa niigo, kay bisang galing ato ang kuraparoko, si Father Hitson. Ingon gani siya na, mismo gani ang pulo katuig niya pag-eskwila, dili gani ang igo, dako pagkulang. Samot na kita. Okay, wala. Kung wala na ilaing pangutana, muhatag ko sa kagamay ng istorya. Ano na duha ka managhigala? Ang usa protestante ug ang usa katoliko. Dili na ako itong anangalan. Diba si taga-Balakas ng protestante. Samtang naglakat sila sa dalan na diin pati inita abog. Niingon ang protestante. Bay. Akamo katoliko man gyud mo. Kabalo kong nagtuo mo anang inyong ituuhan nga purgatorio. Apan ako isip hinugasan na kita sa dugo ni Kristo pinaagi sa paglansang niya sa cross. Dili na ko moagi og purgatorio. Rikta na ko sa langit. Sa tubag sa katoliko, bay. Dili po kumutubag nimo pinaagi sa kuang pribadong kalabot. Tubagon tika pinaagi sa balaang kasulatan. Nag-ingon ang balaang kasulatan nga dimanda kanato nga kung ang imong sala dili nimo mabayaran dinhi sa kalibutan. Pagabayaran jud kini atubangan sa kaytasan. O dili man madugay, nadugay na lang inistoryahan ay ana. Naabot sila sa balay sa katoliko. Kay kato sila nagpadulong man sila sa balay atong katoliko. Pag-abot dito, niingon ang usa ka protestante. Bay. Perti man tang pagkahugawa. Perting abog akong piil. Ang ato ang ulo tungod sa hangin. Pwede ba mo agi usak kita sa inyong banyo? Maulang mo kung matubang sa inyong asawa nga hugaw nga akong panagwan. Ingon po ang katoliko. Bay, sakto ka nimong gibuhat. Sige, mas labing maayo. Pag doon man, abog na sila sa balay. O sa panahon na diin sa nangaon, sa sala, niingon na ang katoliko nagpulapasiaw na siya. Bilang pag-ipugnaaw, bilang pag-acknowledge siyang kauban or pagpaila-ila na ito siyang asawa, niingon ang sa katoliko. Dahil, si ako din amigo, protestante biya ni. Niya, mas nagpulapasiaw ko siya, mas mahadlokon pa ni siya nimo kaysa Ginoo.
Ingon po na ang asawa, pak sure diha. Ingon po ang kuan. Nganuman ko na. Kay mamatay siya. Ingon man siya na dili na siya moagi og purgatorio. Murik na siya sa langit. Apan sa dihang naabot mi diri, mihangyo ni taon sa nato nga manghugas sa siya. Before sa masulod sa itong balay, kay maulaw siya nimo. Pagtulunan, ato ganing limpyuhan ang ato ang physical kung magkabuling, ato bang itong mga kahigalaan. How much more ang ato ang kahugawan sa kalan, mo ato bang kita sa kaitasan. Limpyuhan kini sa Diyos pinaagi sa kainit sa kalayo. Walay pangutana, o mayong buntag ka natong tanan.